Sa unang adlaw sa campaign period alang sa national candidates, gisugdan sab sa COMELEC sa nagkaniang lugar sa Mindanao ang ilang Operation Baklas o ang pagtangtang sa mga campaign poster nga gipangkabit sa dili designated common poster areas. Ang detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara ang matag barangay labi na dinhi sa Davao City dunay designated common poster area. Busa walay igong rason ang mga taga-suporta sa mga kandidato nga pataka lang og butang sa mga campaign posters. Tungod kay ang kini mga designated campaign poster area maulay legal nga butanganan sa mga campaign posters. Gikan kanto Matina Crossing, Davao City, gisubay sa mga personahe sa COMELEC Davao City 1st District sa pakikalayon sa mga personahe sa DPWH ug PNP ang dalan patuyok sa Ulas, Puan, Talomo hangtod sa Ecoland area. Ang misyon sa grupo, pananggalon ang tanang makitang campaign posters sa national candidates nga nakakabit sa dili designated nga common poster areas. Dungan sa pagsugod sa kampanya sa national positions sama sa mga senador o party list groups. Sagad sa mga poster nga gipangkabit sa mga poste sa suga o kuryente nga lakip sa gibawal, gipang tanggal. Kamatikdan nga mas daghan na og mga poster sa local candidates apan wala pa kinigilabtan sa COMELEC sanglit sa March 28 pa magsugod ang kampanya sa local positions. Apan ang mga poster sa local candidates nga naasab ang pangalan sa national candidates lakip sa gipang tanggal. Now we encourage candidates for local positions na umiwas na maglagay sa mga obvious places na kung saan pinagbabawal ng ating batas. Miabot sa 121 ka posters ang nahipos sa 1st District kaganihang buntag. Hinoon, mamahimo pa kining makuha sa representante sa kandidato sa DPWH warehouse apan sigurohon nga ibutang na kini sa common poster area. Ginabawal ang pagbutang og campaign poster sa mga tulay, shrine, punuan sa kahoy, eskwelahan, public building o structure, poste o kable sa kuryente o gawas sa common poster area. Mamahimong magbutang og campaign posters sa private properties basta dunalay pagtugot sa tag-iya. Even sa nakadikit sa kanang mga kanang kural kasi those are private properties, premises. So ang atuan na lang hulaton din nga ang katong mga hingtungdan yung mga owners nga magreklamo kasi wala pagtugot. Sa General Santos City, kining usa ka lalaki kinsa caretaker sa usa ka pribadong luna sa barangay Dajangas Heights nagpasan og mga campaign poster sa usa ka national candidate. Gipang ibot matud pa niya kini sa maong lugar, subay sa mando sa tag-iya sa maong luna. Sanglit wala sab kuno kini nananghid. Dili sab designated common poster area ang maong lugar. Ginabantayan sab kini sa COMELEC 12 atong sa gipahigayong Operation Baklas kauban ang PNP ug AFP. Sama ni ining oversized nga poster sa usa ka party list sa Barangay Labangal nga gitanggal. Lakip sab gitanggal ang mga campaign poster gimuntar sa mga poste sa kuryente. Sa Barangay Fatima, gipang tanggal sab ang mga campaign poster nga gibutang sa mga punuan sa kahoy. Sa lahat ng national candidate centers party list po na magdidikit ng kanilang mga posters in General Santos, ilagay po natin sa tamang poster area para hindi po matanggal ng Task Force Baklas. Sa Cagayan de Oro City, gilibot sa COMELEC, DPWH, Philippine Army ug kapulisan ang CM Recto Avenue paingon sa Bogo National High School aron ibton ang mga poster, tarpaulins ug streamers nga sagad gipang butang sa mga poste, mga kahoy ug linya sa mga kuryente. Agaw eksena sab kining usa ka dako nga tarpaulin sa usa ka senatorial candidate human halos katunga sa usa ka high-rise building ang kadako niini. Sumala ni COMELEC 10 Regional Director Renato Magbutay nga ilanang gisulatan ang tag-iya sa maong building aron maklaro kung voluntaryo ang ilang pagbutang niini o gibayran sa maong kandidato tungod subject kuno gihapon kini sa COMELEC regulations. Sara, wala pa man nagsugod ang kampanya alang sa local candidates apas itong pagtuyo kaganina ubay-ubay na ka mga local nga aspirants ang bisan asa lang gipamutang ang ilahang mga posters. Busa ka na sab ang target nga hipuson sa COMELEC uban sa uban pang ahensya sa pagsugod sa kampanya sa local candidates karong March 28. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.